Sa mga nagplanong mulakaw sa umabot Lunes, Mayo 1, paingon o gikan sa Magatang Sugbo ug Dakbayan sa Sugbo. Hayan mas maayo nga magsayo gayod sa inyong mga lakaw. Kinihuman nga ipatuman sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Tuda ang pagsirado sa daan ng usa ka lane paingon sa Dakbayan sa Sugbo nga nahimutang sa may National Highway sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Kinisubay sa ipahigayong 11 Mamumuo Festival sa nasgutang barangay. Din usa ka street dancing competition nga manukad sa may Gaisano Fiesta Mall. Paingon sa ilang gym o salmutan sa maabot 7 ka mga contingent sa nagkadiyang sityo sa barangay. Matod sa Pangulo sa City Tuda nga si Joy Tumulak nga alas 12 sa udto hangtod sa alas 2 sa hapon ang pagsirado niya sa usa ka lane sa National Highway sa Barangay Tabunok. Ang naandang usa ka lane paingon sa Magatang Sugbo mo himuong two-way alang sa mga motorista. Mahimo ra makagamit ang mga motorista sa South Road Properties kon SRP isip alternatibong kaagian ni anang adlaw. Kompleto ta sa ato nga mga personnel, labi na gyud atong mga daan nga maapektuhan, ginadlaran nato og mga personnel og lakip na sad sa katong mga daan nga way apil sa ruta. Okay. No? Kay posible man nga mang-divert sa pikas nga mga eskina ang mga sakyanan, so amo sang gipangandaman. Samtang gibutyag ni Tumulak nga iya karong giawhag ang iya mga personnel sa pagmatngon gyud sa kainit sa panahon ni anang adlaw. Hilabi na nga ang alas 12 sa udto ngadto sa alas 2 sa hapon. Masinati gyud ang grabing kainit. Importante gyud nga kanunayon ang pag-inom og tubig ni anang mga orasa. Gipasabot ni Tumulak nga gumikan sa nating grabing kainit sa panahon. Iya na untang gitagaan og kahigayonan ang iya mga personnel sa pagpalandong gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Apan gumikan sa mong kalihukan, hayan agwantahon lang gyud kini sa iyang mga personnel. Yes, mao na amo nang gipangandaman, andam lang gyud pirmi kanunay sa tubig, no? Kay gikinahanglan magyud ang among presensya nga naa gyud sa tunga para pag-manage sa atong mga sakyanan. Ang Barangay Tabunok magsaulog sa ilang kapistahan alang sa ilang patron Senior San Jose ni anang adlaw. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.